Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Mga igsoon, naanata sa ikanapulog upat nga Domingo sulod sa atong tuig liturhiko sa atong simbahan. Padayon natong iampo nga magpatalinghog unta ang katawhan labi na ang atong mga leaders sa mga pulong sa Ginoo o sa iyang mga pagtulunan. Ang ato sa mga benefactors and donors mahatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan balos sa ilang pagkamanggihatagon labi na sila nga nagsigig pamalit og slots nato dinhi para sa atong mga projects. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Misulod kanako ang Espiritu sa Dios ug ipatindog niya ako. Unya miingon ang tingog kanako, ipadala ko ikaw ngadto sa katawhan sa Israel, katawhan nga masupilon. Sila ug ang ilang mga katigulangan magmasupilon kanako. Mga gahi silang ulo ug walay tahod kanako. Busa ipadala ko ikaw ngadto kanila ug ingna sila nga kini ang isulti sa Ginoong Dios. Sa ingon, masayod sila nga aduna diay propeta diha kanila mutuo silag dili. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Kanimo giyahat ko ang akong mga mata. Kanimo nga nagalingkod sa trono diha sa kalangitan. Maingon ngang mga mata sa mga sulugoon nga lalaki. Nagabantay sa mga kamot sa ilang mga agalon. Maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babayi. Nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Sa ingon usab ang atong mga mata nagatutok sa Ginoo nga atong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanato. Kaluy kami o Ginoo, kaluy kami kay nagdagbaw na kami sa mga pagtamay. Ang among mga kalag gipuno pa
bugal-bugal sa mapahitasun, sa pagtamay sa tawong garbuso. Nagatutok ako sa Ginoo, nangaliw po sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, aron dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahang mga butang nga akong nakita, gihatagan akog sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo, nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita, apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kung luya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang mga kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan ligon ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibiya niadtong dapita og mipauli sa Nazaret nga iyang lungsod og mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa adlawng igpapahulay miadto siya sa sinagoga ug nagtudlo sa mga tao. Daghan ang mga tao didto ug sa ilang pagkadungog kaniya nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila, diin man niya hikat-uni kining tanan. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas o ni Simon? Dili ba ang iyang mga igsuong babayi ani aman dinhi magpuyo? Tungod niini wala sila motuo kaniya. Ug miingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala siya makahimog milagro didto gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot niadtong pipila kamasakiton ug naayo sila. Natingala siya pag-ayo nga wala sila motuo. Unya
miadto sa Hesus sa kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Na ay nindot kayong statement ni San Pablo diris ikaduhang pagbasa nga familiar sa tani. Ningon siya dire, busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Gikalipay ko ang akong kahuyang, mga panamastamas, mga kalisdanan, mga paglutos, ug ang mga kakulian tungod kang Kristo. Kay kun huyang ako, nan ligon ako. Kasabot mo ani? Wa mo kasabot? Wa galisod sa kog sabot, no? Pero akong gi pamalandungan ba, kitang mga tao naagit tay mga depekto. Munay atong gitawag og kahuyangan. Si San Pablo niingon siya na ako'y sakit. Tingali dili to physical sickness kay sige man siyang travel, layo man kay siyang na travel nga mga nasod, lagsik kay siya physically, pero na ako no siya ay sakit nga gibutang ang yawa nga katulo siya ni hangyo sa Ginoo nga kuhaan ni gikan nako. Pero ningon ang Ginoo, ang akong grasya igo na alang kanimo. Nya sa iyang pagpaminaw ani og pagdawat aning gisultis Ginoo niya, wan asya mangayo nga ang iyang depekto katong gitawag niya sakit nga mao'y hinungdan nga bugal-bugalan siya sa mga tao, tamayon siya, lutoson siya, nahimo to niyang kakulian, wa na siya mahadlok. Gani gitawag na niya nga nahimo tong source tuburan sa iyang kalig-on kay nagsige naman siya og paubos. Matod pa niya, aron dili ko magpagarbo gibutangan kog sakit. Kaniding ato mga depekto, mga igsoon, kay naamang kita depekto, ato di ay ning kumpas, signal, aron tatudluan sa pagpaubos. Lingyay mong tupad, ing naunsa ro'y depekto ni mo. Unsay depekto? Pero maro kayong yawa. Ang yawa nitudlo nato nga kanang imong depekto kuhaa na. Kuhaa. Kung ang imong depekto para nimo ang color sa imong buhok, ilising color. Kung ang imong depekto imong kilay, kis-kis ang kilay. Kung ang imong depekto nas imong ngabil, butang inaglaing color. O ang imong naong color sa imong naong, ilisig laing color. Kung ang depekto nimo imong bana, buwagi na ay divorce. Na hapit na ma-approve. Kung ang imong depekto ang nakapabugat nimo kanang imong asawa, biya ina, ilisig nindot. Bati na kay na, luod na kay nagnaong. Pasabot, ayaw dawata ang depekto. Ilisig yun. Mauna ang struggle ros mga tao nga kung inyo kung gidaog-daog maningkamot kong eskwela kay mo bahos yung kung ninyo ipailan ako nga kamausag ko ana. Ana ba? O nay atong style anisamot na gitag ka-stress. Unya magsinawayay dayon ta sama aning mga Parisiyo, gisaway si Hesus, may gani si Hesus kay relax kaayos iyang mga depekto. Ang depekto ni Hesus iyang mamagpapa pobre. Nyawa siya ka eskwela. Ang iya sa mga barkada kaning gitawag og iyang mga igsoon, mga pobre sad kaayo. Iya ni mga relatives, iya ni mga friends nga suod niya
Mao na ingon, tell me who you, sa to? Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Di ba? Mao na ang uban, aron sad mura sag maangat-angat sila, adto sad sila mukuyog atong mga dignified people. Kay lagi gusto sad nga recognize, matawaga ag honor. Pero kini dieng pagpaubos, mao ni siya ang atong strength. Mo na nga ningon si San Pablo, sa akong kahuyang anaa ang akong kalig-on. Kana mga depiktos inyong naong, depiktos batasan, depikto sa inyong kahimtang, sa atong kahimtang, maunay mo tudlo nato pagpaubos. No. Dawata. Nya asa man nimo idangop, ayaw idangop sa imong silingan, idangop sa Ginoo. Kung ikaw ron nakabanakag hingabit kaayo, ayaw itabi ngadto sa imong mga ginikanan, sa imong silingan. Ngano man, tiwasan ka ana. Tiwasan ka. Dito idangop sa Ginoo, Ginoo nganong sige manigpangabit akong bana. Mingon sa dang Ginoo nimo, dawata lang aron malipay na siya. Ana. Kasakit sa daan ni Lord oy. Ana, agdi lang hilak lang kaysa imong paghilak tagaan tikag kahupayan. Di ba? Mo nang ingon si Kristo, blessed are you who mourn, you will be comforted. Kinsa may mo comfort nato ang Ginoo, dili ang imong bana. Kanang imong bana di gina mo hapuhap nimo kay tuam nagasighapyod pikas. Pero ang Ginoo mo imuhapyod nimo. Mas nindot magkamot ang Ginoo kay moabot sa imong kasing-kasing. Kanang kamot sa imong bana musangko ra man nag-asa na musangko, no? Pero ang kamot sa kanaganing Ginoo adto ginas imong kasing-kasing. Wala ka nang hahanapin pa. Ako bitaw naa man sa ko'y daghang depikto usahay mao man ni i-highlight sa mga tao. Bisan gani kamo mao man na inyong i-highlight nako ang ako mga depikto. Apil na ni mga sakristan, kani ako mga staff din kay bawo na sila sa akong depikto. Na nga inigsulti na ko nila, manag-ana ra na ilang naong ay. Ana, nya. Unsa may nais lang unahuna, akong mabasa-basa, mura sa kag-unsa da, yaw, sa kag-unsa da. Unsa man kada, perpika. Kamong mga ginikanan sa tinud-anay, naasan mo yung mga depikto naamoy depikto nya magsige mo yaw-yaw sa inyong mga anak kay ang ilang depikto inyo sang isulti tanawang naong sa inyong mga anak magtutok ra na magana ana magsige man ingon sa inyong muras kag unsa labi na kay inyong sige ingon kamo nganong bugo man kay mo wa man gid mo ma-honor muras kag bright man. Kadagko lang na inyong mga kaon. Di ba? Moingon mo usahe. Kadagko lang na inyong mga kaon, mga tapulan kayo mo. Moingon sa na inyong anak, unyag di tabo kaon, pugsun tag kaon. Pugsun tag kaon. Yang mo kaon tag mayo, sawayon sa taon. Gangan. Muana na inyong mga anak ko pamukibaw anak. So kana, unsa may buhaton na to? Unsa man siya itong buhaton? Ayaw sad pagsigig highlight anang depikto sa imong isig katao. Dawata sad na idangop gyapos Ginoo. Mao na matud pas atong tubag sa Salmo, nagatutok ako sa Ginoo, nangalyopo sa iyang kaluoy. Dito tutok sa Ginoo. Ayaw tutok anang imong naong kay mosamot kadaghan ang depiktong imong makitaan. Sige ra kog tan-aw sa amin, hasta go nang imong puno as pilok, imo na siyang limpyuhan. Hangto na lang nun, ang imong pilok, imo na ginang sumpayan. Sige kag tutok anang imong kuko, imo na nang sumpayan. Gasto na hinuong kaayo. Mura na nung kag Dracula, tagas na kay kuko, no? Ayaw pagsigtutok diha. Tutok sa Ginoo. Pangayog kaluoy. Mao na'y gusto ni San Pablo. Mao na diri sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel, giingnas Ginoo pagsangyaw. Pero dili sila mutuo nimo. Mga gahig-o ning mga tawhana. Pero ayaw kabalaka. Sangyaw lang.
Ayaw lang yung hunong kay ako kang propeta. Diri paminaw nako, ayaw paminaw nila nga magsigig saway dimo. Si Jesus mausad, gisaway siya. Wa siya manumbaling. Ni padayon siya ngadtos unahan og sangyaw. Wa siya moingon, di na lang ko mo sangyaw sa ako ganing lugar, wa magani ko dawata. Sige na nung kog sangyaw. Hasol ba ni undang taning buhata Ako bitaw sige kog sangyaw ning palit mog slat ana. Gahi biyag yung Gahi biyag yung ang akong gisangyawan niya. Wa lang ko maminaw sa unsay mga wa ko magtan-aw unsay hiday kayong halin, anak baron, dito kos Ginoo mo dangop, Lord, hinay makaing halin, ingon na yung Ginoo, tungod na kay gahi silag mga ulong. Nako niya, Lord, undangon ko nalanig baligya. Siya ayaw. Ang importante, nga mo baligya kag padayon, bisag wa nay mo palit. Kay ako nalay mag-igo nilang musilot. Siya ba? O dili ako ha? Yan ko ayaw lang sa Lord. Oy, ayon sa silag silote. Ngani siya nga, oo, okay. Na, maginang gitawag og paghinulsol. Ana. So, kamo mga naghinulsol na karon. Pamalit na mo kay, natanawa ha? O gako gini, ako commerce ba ako, accounting. Sayon raman kay nako na, ko ana-anaon. Tanawa, ang atong SBF DAC, kaning paras kumbinto, kaning San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, tag 500 pesos ni siya. 500 pesos. Ang atong halin, 28,419. Napay nahibilin nga, 31,581 kaslots. Kaning 31,581, tag 500 rani. Ang, ako bang unahon-ahon ba? Ang nagsigig sunod sa akong akong YouTube channel, ang subscriber 195,000 na nakabuok. So more or less mo nay mo tan-aw, pero ma-times pag ginapila ka times kay ang viewers dili man na mao ang subscribers. So daghang viewers mga milyon siguro. Og mopalit ni sila tanan og tag sa ka slot. Sa ako lang yung pinaka-accounting nga hunahuna ba. Umupalit ni sila tanan usa lang ka oras, hurot na ning 31,581. Di ba? Og mamalit lang yun ba? Usa ra ka oras. Ay, 195 against 31,000, 195,000 against 31,000. Di ba? Pero nga nung porti manghinaya sa labaw na yung arita maghisgot sa Mother Mary's Healing and Deliverance kaning kang Mama Mary dito sa Kapilinya di Fatima. O pila na itong halin? 3,768. Ang halin na to dinhi 3,133, dito sa Kapilinya 695. Total 3,768. Pila na lang nahibilin? 2,232 ka slots, tag 1,000 pesos per slot. Ibutang lang nako katungaan ning 195,000 na ay tag 1,000 pesos. Nya mo palit ni silang tanan og slot. 3 minutes lang. 3 minutes. Hurot na ning 2,232 Di ba? Pero wa gyud mahurot. Nya mo na akong giingon, Ginoo, mao sad ni ang ako sad nga reality nga nakita. Sa ato pa parihan ni Propeta Ezekiel, makasinati gyud ta nga sa atong pagsigig sangyaw, ang mga tao imbis mo tuo, mo criticize nato. Mo na ang nasinati ni Jesus, nasinati ni San Pablo, pero kung ang Ginoo nay atong sundon, dili na importante kung naapay mo daig nato, naapay mo uyo nato, naapay mo dawat nato. Ang importante na di ay nga natuma nato ang sugo sa Ginoo. So ako karon, ang ako lang yung importante nga nakatuman ko sa sugo sa Ginoo, mamaligyag slots, unya ang halin, itukod og mga structures, itabang sa simbahan. Kamo, nakontento ba mo nga namalit mo og slots?
Wa? Muna, ugway mo kuyog ninyong palit. Palit, ayaw pag-agad-agad ang imong tupad. Kaya di man na mo palit. Ay nalang na siya hagda tingali. Ikaw nalang palit. Ana, pero imo sana silang evangelize, malita. Ana, o mo palit. Okay, o bisan mo palit. Okay, sad. Diribitay ni Ari nako, Father, ni ay 5 ni kaslats, 1,500 para ni sa kumbinto. Adi, 3 ni kaslats, 1,500. Nya di asay usa ka slot para sa kaning kuan dito Mother Mary's. Ako ning mga silingan pader, akong gipanghangyo. Nakapalit gid sila, ako lang gihato dire. Nako pila may imong gipalit din siya. Ako pader ni palit takos ni aging simana. Wa lang sa ko dipalit karon, nangumpan ni ako. Nako sus padayon na pwede na jud kag mamatay dias unahan. Bitaw nga naman. Mao man ay gustos Ginoo gud nga kita mahimong agents of salvation. Og ang pag-imbitar nato sa tuig katao nga mobuhat sa buhat sa Ginoo, labi na gid ang pag-active dinhi sa simbahan, pagpaambit sa imong grasya dinhi sa simbahan, time, talent, treasures kana makapalangit man gid na, di man gid na makapa-impierno. Labi na gyud sa atong pag-ingon sa atong silingan, magdinawatay ta, magpasayloay ta. Di ta magsigig tan-aw anang depikto. Unya, mo-approve dayon ta ng divorce. Kay ang divorce kuno kanang atong absolute divorce bill, mao kuno nay solusyon aron mawagtang ang imong mga kasakit sa pamilya. Dili oy, di gina makawagtang sayop kay na nga pagkasulti. Ang makawagtang sa atong mga kabugat o kasakit maura gid ang Ginoo, ug unsaon man sunda siya. Ayaw pagsigtan-aw sa depekto sa imong bana, sa imong asawa. Tan-awa hinuon unsay sugo sa Ginoo panahon nga ikaw gisakitan sa binuhatan sa imong bana o sa imong asawa. Dili ang panagbuwag maoy solusyon. Ako karon mutugan ko niyo tinuod, gikan dinhi ani nako padong dire, abot pa din hiane, sakit hikapon. Mga 2 weeks na ni. Anaon, ana, sakit. Diri pikas, way sakit. Unsa man ni siya? Unsay pasabot ani? Naghatag og kahasol nako kaninganhi. Niya unsay akong buhaton, ako ning pikason, ilabay ko ni, kay kari akong ibilin karing tarong. Karing way sakit hikapon, anaon way sakit. Nya kani nga maigking ko ighikap nako, sakit nganhi, ana, sakit ang panit. Nya mukalit pag ana. Ako ning kwaon, kay ilabay ko ni. Di oy, antoson ko ni. Hantod karong hapon basig mamatay nako. Di ba? Basig introduction Ana pa der, signal na ha. Muna palitan ninyong slots tanandaan karon kay og mamatay ko anay baligya ani. So muna pero ako mag-uol ani nga naman kay bawo man ko nga naay Ginoo og kun unsa may mahitabo ang Ginoo ra gyapon mao'y maggiya sa tanan. Mao na sa pamilya sad kun ang imong kauban sakit na kay para nimo, isipan na lang na nga maunay makapalangit. O kung maunay imong kahuyangan nga sakitan kay ka, idangop sa Ginoo. Moabot yung panahon nga kanang imong kasakit maunay mahimo nimong kalipay. Kana bang makaingon ka, nakasurvive man ko bisan pa sa akong kahuyang. Thank you Lord. Kuyog gid ay kanako. Imo gid kong giubanan kay kun ako lang wa gyud koy mahimo. Karon bitaw ini kahuman og kahalin sa mga slots nato katong niagi pang mga slots nya matuman ang ato mga events dinhi mo ana dayon ko Lord na human man gyud no ikaw gid ay moy nag-uban namo dinhi kay kun kami lang asa gud may kahimo ato kun ako lang na wa gyud kusmuran magani kusnaong sa mismo na kong pag-umangkon, mismo na kong igsuon, kusmuran magani kusnaong, labaw na ning ako mga parishioners. Pero nganong natuman man gyud,
na ay Ginoo. Di ba? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, don't worry. Mahal ka ni Lord. Nya, pakapini, and I love you too. Dota. Sige, manindog na ta. Ipadayag na to ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, masaligon sa kaluoy ug gugma sa Dios, mudangop kita kaniya nga malaumon ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, Dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magpadayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios o makaangkon o bagong paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaog-daog o panghadlok, makaangkon o kalig-on sa hunahuna o kalinaw sa kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang mga ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang nga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayon na dito sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan o pangpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Mapo ang urong Dios, dungga ang among mga pagampo, ug itugot nga madawat namo kining tanan gikan sa among mga pagsakripisyo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Manabibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak, imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong mga nabiktima sa mga gubat ug sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi nining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mangluhod ta para sa pagampo alang sa sugbuswa. Tanan, langit non namong amahan, imo kaming gimugna ngadto sa imong dagway o kasamahan, imo kaming gisagop isip imong mga anak o gigiyahan pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Nagaampo kami karon alang sa katumanan niining among ang sugbuswak, usa ka mabulogong hitabo nga nagalantaw sa pagmugna sa gisugyot nga mga diocese sa Danao, sa amihanang Sugbo ug sa Karkar sa habagatang Sugbo. Bukha ang among mga mata sa pagsusi sa heograpiya, demografiya, panalapi ug sa mga buhat pagtukod nga adunay kalabutan niining among damgo, aron kami makapabarog og mga bag-ong mga lokal nga simbahan nga mobansay-bansay sa pagpanginlabot diha sa mga pangagamhanan og autoridad og matinuoron diha sa pagpakiglambigit sa misyon alang sa usa ka sunudohanong simbahan. Kining tanan among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Señor Santo Niño, Birhen sa Guadalupe, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer, manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diyos nun nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung mututok kita ni Hesus, dili ta magsigig tan-aw sa atong mga depekto o mga kapakyasan. Atong tawgon karon ang atong mga children alang sa special blessing. So children 10 years old below, pangarimo sa tubangan para sa atong special blessing. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nialagad nato karon, ang atong mga pimag, atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang atong mga sacristans, parish personnel, ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Paul o Mrs. Cerila Mantuhak and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, ato nang i-extend ang atong mga kamot ngadto sa atong mga children. Langit nung amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon, tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan og bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam og sa panuigon og sa kusog diha sa imong presensya og sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal og nagalima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo, amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo na sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaag kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. atong pakpakan ato mga children. Thank you very much. Sige, panguli na mo mga children. Salamat kaayo. Padayon mo sa inyong pagbinuotan. Marilang agis kilid. Usbonako sad, salamat kaayo sa mga nagpalit sa ato mga slots. Padayon pang nipalit og mo palit pagyod. So kamong wa pa kapalit og slots, pamalit na mo 1,500 ra gining duha ka slots, no? Ang atong SBF dag tag 500 pesos o niya naasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Na nasay mga 92 ka 16 slot challenge atong nadawat. Ang sa Mother Mary's Healing and Deliverance, tag 1,000 pesos ni, niya nasa tay challenge nga 20 slot challenge, nga tag 20,000 pesos, na nasa tay 17 ka 20 slot challenge nga nadawat. So, jutay na lang ning nahibilin sa MMHD, 2,232. Og mahuman ni natog palit karong July 13, on or before July 13, nindot kayo kay mao man ni ang ika-tulo nga apparition sa Mother Mary of Our Lady of Fatima dito sa Portugal. So ato siyang halaran sa pagpamalit og slots para sa atong Center of Devotion to Our Lady of Fatima sa Capiliña de Fatima dinhi sa San Remigio sa Sugbo. Atong pakpakan pag-usab ang namalit natog mga slots. Salamat kayo. Ang atong investment slot katong DSAP tag 500,000 pesos per slot, naapatay nanatay 200 ka slots nga nadawat o niya open pata for more slots nga mo invest. Salamat kayo. Pakpakan sa nato ang nipalit sa atong DSAP. Nagpadayon ang atong campaign for signature campaign para sa No to Absolute Divorce Bill. Nya Yes to Family and Life. Ato ning padayonon pagpirma karon, nya katong nakapirma na sa miaging semana, ayaw na mo pirma, kausara kita mo pirma, no? Kana mga 7 years old pataas, pwede ra kuno nagmo pirma. Basta may buot na kay apil masad mo ana, kamo may masabak ana pohon sa mga divorce bill. Inyo na ng panahon unya ma-approve looy kayo. So mamirma ta, kausa lang nadias gawas, no? Pitsa 15 ato nang i-remit ang ato mga signatures nga natigom, ato na nang i-submit ngadto sa atong Archdiocesan Office sa Family and Life Apostolate. Salamat sad sa inyong pagsuporta sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Padayon na ang pagsuporta ni ini. Niyadtong buwan sa Mayo, nakadawat ta og 131,000 nga share. Inautang badako-dako sa buwan sa Hunyo. Nya atos ang padako-dakoan karong buwan sa Hulyo. Ang buhaton magsigira mo og follow, like, share. Nya at the same time sa atong mga official contact persons, contact numbers o account numbers, makita sa ninyo dinhi sa atong channel, labi na gyud sa atong online mass, inigkanta sa offertory song o sa final song. So tanawan ninyo sa atong online mass, kanang kompletong misa. Ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liluan. Nya mao gihapon mosunod mo sa atong misa nga atong i-upload dinhi, niya
ang mga official numbers, accounts, and persons nga atong gibutang anha gyapon sa inigkanta sa atong offertory song o sa final hymn sa atong online mass. So salamat kayong daan. Nya padayon sad mo og salamat kaayo sa inyong mga special love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga CRs and other facilities. Salamat kayo ana. Labaw sa tanan, parents and guardians, salamat kayo sa pagdaas inyong mga bata dinhi sa simbahan o sa pagtudlo nila unsaon pagsimba. Mga buutan na kayo ang ato mga children, no? Salamat kayo ana. Karon atong i-recite ang atong motto sa pagsimba. Ready, go. To visit is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong pakpakan ang atong kaugalingon ang Ginoo. Manindog para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.